Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigihapon ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan, o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Ador. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Ador. Kini akong bana, di ko kasabot ani niya. Ambot og bugo ba ni o wag ni buot. Murag wa ka eskwela ba nga unta bisag sayon himuon yung lisod. Og kun nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Di ko kayang tanggapin sa piling ko. Magpaabot lagi din siya kanus ako di kasumpay. May kay naabot na. Dugaya tawhana, gipakuha na ko sa kinumpra karon pa nabalik, diin ka digikan. Dool dire. Asa nang gipakuha na ko nimong kinumpra? Ato sa atong car. Car! Nada kay car! Kreton. Paraw ka, bituya ka. Kuha ato ka! Ayaw mo ito na kubutang. Ginoon ko ni mo bitoy. Uy, ang mag-ato na ni mo ibutang sa tong silingan. Natural dinis ato! Di ba? Nga sa ako ba, asa na ako ibutang? Sa kwarto ba, sala, CR? Ato ba tangkas manok? Tangkal! Manong ato ba ni mo ibutang sa tangkal? Ingon man ka nga pagpalit kag baboy og manok. Noon sa goy. Para sa anonon to! Sa anonon dito tao. Uy, paita ni mo kabugo naman lang gini mo bitoy. Uy! Pero kapasar ko. Kapasar lagi pero 75. Ay, sus, batod pang ni Presidente Duterte. O saon man sobra. Hilab niya ay. Saong sobra. Kuha ato, ibutang sa ref ang mga sudanunon. Kuha ada yun. Ang kariton, asa tayo ibutang gang? Ibutang apil sa ref ang kariton! Hindi mo ito pahigot. Hindi mo ito masuon. Ang imong ibutang sa ref. Bitoy, aram bugnawan na. Kay bugo ka bisag unsaon. Gang! Gang! Ambuti mo! Ingon ini kalabad ang akong bana, makalagot gid kaayo. Ampot og gituyo baka ni niya o mao gini dagan sa iyang utok. Makasapot kaayo. Unya to? Ay, Ador, dahay. O sa maning basura ka niya may soda. Gibutang man ta ni dito sa gawas na ako nga ano niya man isod. Nay, kanang anak ni mo tay usming ay, say gabutang anak diri sa suwid. Kaya ano man. Basing kunog kawaton sa silingan. Ay, paita ng tawhana, tay. Ang gawag tawran ng bata. Bitoy! Bitoy! Tay! Balik ka pagdali! O, tay! Ay! Ikay nagbutang aning basura din sa sod? O, tay, gano'n ba eh? Ano ko dami butang aning mo din sa sod? Kawato niya, tos gawa sa nugon kayo. Diyan! Kahanggang bitaw ni mo, oy. Nga nung kawato man ang basura man, ha? Manmahuta na din sa sod. At dito na ibutang sa gawa. Tay, kawato na dito sa gawa. So, ano tayo baho? Nilisod na kayo. Hilom!
kawatol sa imong mata. Ay, giingon ko nila tay nga ang basura ko no, naa ang kwartas basura. Usa nga? O, daghan kayo nagingunan na tay nga, kuno ang basura, kwarta. Oh, nya. Nakakita kang kwarta di has basura. Wa, bisag yun sa tay. Oh, mandi ay. Hala, ibutang na dito sa gawas. Mawa na to day. Ikaw bitoy, no? Maglagot ka ni ko. I-apit sa mga kaglabang sa mga basura. Wala ka. Mesa doy, naunsa mong tao. Ibutang na dito. O, lagi day. Wag itong truck sa basura nung dili na hinoon makuha niya. Ibutang na dito. O, tay, o, tay. Ibutang na dito! Si Kara, karon ng bagang imong buhanga ka. Ay, biday, o, tay, biday. Ibutang na sa kawaran! O, lagi, tay! Inuuho ka ng mata. Ay. Mao na siya tay, labad kay guna-huna ng tawhana. Sunod nga ni Ador. Wala taharagod na. Ha? Magbinugo ang hanggaw. Yabag yun ay tawhana, bisag usaon. Kulatahon ako tay. Siguro ka ha, tay Usming? Kulata kung maghinabag. Kung ako gani makakulata, mayabag na nanaawan niya. Kung makakulata, na Unsaon man nimo tay, unsaon man nimo kung mayabag na. Paangay ko ng Pedro mo nga kung mayabag. May tumaangay yung sista. Pedro? Ginoo ko. Anak, gida nimo si Bitoy tay. Ano man? Parehas nimo, kuwang sa angay. Bukakito. Ay, may kay nasuroy ka din sa bahay, Ador. Kumusta na ba't mo dito uban si mong bana? Na, mura kong mabuang dito na yun. Nga daw pan. Nagparehas lang akong bana o ang iyang amahan. Mga lasaw kay utok. Ayaw sa pag-ingon ana, Ador. Imo baya ng bana. Ambot na yun, wala ko kasabot. Ug swerte ba rin akong tawhana o mo ginagdan akong dimalas? Ayaw lagi pag-ingon ana. Imo naman ng bana. Bisan unsa pa ang guna nimong dawaton kay bana naman na nemo. Nay, bisan unsa pa ng imong bana. Wa naman kay mahimo ana. Kay imo man ang gipakaslan. Mabitaw ng akong giingon nimo kini adto nga dili ka magdali-dali. Unsaon nga nagdali-dali man sad kag menyo? Naghinangol man sad ka. What? Nay, hadlo kang maunahan kaslain. Maunang nagpakasal dayong kanang tawana. Nya karon, unsa naman ha? Nagmahay na ka. Ay, wag yun ay kumasayop sa akong pasadaan mo, anak. ay, wag yun na isakto ka. Nagwantahan na lang. Unsaon nagpadamang ka sa kanabang nagpadakas pakyot-kyot anang imong bana. Unsa ba kung buhaton anak niya na no? Nga naman, gusto kang makagbawag na iya? Oh, dili man sad sa ingon. Kuan lang ba ang ako lang nay ba nga matarong ang utok anak niya. Kay tan-aw na ko no murag na disalign gyud. Murag kung sasakayan pa, kung sasakyanan pa, wala na musubay siyang ruta. Mataka na nagliko. Ador, wala kay mahimo ana. Kaya mo naman ang gipakaslan. Mo naman ganang bana. Bisanon saon pa nagtuad-tualing kamatuoran. Mo naman ng bana. Ang may nimong buhaton, ikaw nalay mangunay tulid ana. Kung naghiwi man ang utok ana, halatol era, aron matarong na. Nay. Pre. Uy, migo no Pedro eh. Lagi. Pedro! Phoenix! Pare, ay! Diin magkagikan, oy, naunsa ba ka? Dahil poto, kaul poto. Nga, ito pa mga birnes. Ako, gimakampiyon sa kaulan din ni Ron. Ay, kata-kata. Tayo, Midiribe, kaya sabta mo ginamino. Ikaw, syatsa. Tagay, pre. Wasyat lang. Sige. Semua ni botilya na pizza. Botilya na may kuha yun. Karga. Ang lapang nito dahi.
Kay kung Ari, diri, paduol niya, kalayo sa Dimoy. Nagpaliw na ko Ari, kay... murang kang nanaygo na ko. Ano niya, paduol. Ari, niya may ko. Nya, di undiir na ni. Undir. Undiir ni. Oh, darga! Hala pa rito dahi. Na! Kay kunot ay kake. So na bibet, abit, ano sa tagay? Sa gugamit mo. Oy, do, ari, may istorya lang tayo. Pilapil na istorya na mo. Pre, ang ako, pre ba, ha? Ang ako abang tagay, wag yung kunin mo tagay. Sige, pre. Sige, pre, mananghit pa man ka, oy. Lagay mo. Kita naman dinigainom, pre. Di ako sabi. Sa may tram, giumpong pre ng butilya, liyo ka Ala, pre ka na, sige lang pre, kaya i-recap mo na pre. Ay, di, ibo. Okay. Sige, pre. Sige, menanghir kita, pre. Mananghir di. Kaway trampas, no ba? Manong galita, menanghir kita. Kisa mas tampras, pre. Trampas. Siras, tinis, sampras ba? Sampras? Kidort yun. Kaya mo niya. Mo niya, ha? Dungan mo. Pre. May kaning atong gibuhat, pre. Mayo kayo. Sunod mo ka na. Sige lang kayo. Di ko ano duwa lagi ni kuwan. Mayo kayo, no di ba na, ha? Di ba ta SDA, ha? SDA pa. Saan ba, saan? Saan? Di ba sa ta madaot aning tagay-tagay, inom-inom, gamay naman kayo ni, dili man ikadadlaw mo. Sa doon. Sige. Ikaw sulti no? Ang buot na kong ipasabot, pre. Dili ba ta madaot aning inom? Sige, tagtagay. Nya, way bangil nga. Way gibangil. Nya, magluto ba kag tinai, pre? Katawan nun. Lutoon na ni mo yung tinay? Dili, mangita tag tinai nga. Buti mo yung pasabot. Watay bangil, jadi ka maluto itong tinay. Ano ba? Hala. Ay, bright lagi ka, pre. Dali yan, mo pasabot, pre. Pasabot, ha? Suman? Ha? Mo na kung gipasabot ni mo. Aha. Dali kay kasabot, pre. Unsaban, ha? Kung nakapadayon, blago eskwela, pre, sultihan, diba? Kanang amusingan, dili na may mong Zuma cum laude. Mo ba, pre? Nga naman, pre? Ano ba, ha? Ako, yun tayo Zuma to, ha? Kay classmate man may ana sa high school pa. Kuyawa, pre. Why noon ka ma-Zuma, pre? Zumba na lang. Dili, Magna ko. Magnanakaw. Magnanaro. Bukod sa ito yung taon. Pero swerte gyapon, pre. Ano naman? Suwang kong principal. Murong principal daw ba? Swerte! Swerte mo lang? Swerte, Pero... Setoy. Ay, laban na stiyan ako, pre. Ha? Kanutan na tinain mo, pre. Binuang dyan dong. Hard man ginom, pre. Hilab na yung tiyan, ha? Hilab na. Lain na kayo niya. Wiso daw itong tiyan. Luto, tagtinain ni Pedro. Luto tinain, pagkanaturan dito. Aragad. Oy, kamo, naglain mo. Palit itong sumsumal, mag-out. So, ay gusto niyo, ha? Bobot, white rabbit, or tira-tira? Kalakiya, pre. Ano ba doon natin? Isugba-sugba, bro. Isugba-sugba. Lami kay kanon ang Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fast Cracker. Mo rin dindot kay Ate Sumsum. Layo man to itong Macaroni Crunch. Layo mo na, pre. Kung saan gusto, magsugbatag, tinae. Unta, pero bisag isda lang gud. Ano lang baboy, pre? May blata na. Palitag isda? Palita? Oo. Ikaw, pre. Pwede isda? As mabuton nyo, dila ng isda, oras kanding. Asa mo na palit ko oras kanding? May nagkasigang mata, may nagtusok. Pero huwag na isda landa, ha? Isda landa. Asa ka palitan, no? Oo. Ni Pedro ka daw, nag-isda. Daw, di kag-isda. Ha? Ano kay isda, daan niya si Musista? Wala. Di as gidrawing sa kubuk-kubuk ko. Ay! Kadang-kadang ko! Naram din na, galugdog balde, pre. Di na isda. Sam din na. Tao ba na? Di ba? Kanang yung galugdog ba? Baldi ba na? Balde lagi, pero isda may isoda na. Tao garagod, Pedro. Tao garagod. Hoy! Talag isda! Dahil ka rin! Huwag isampal. Tao talag isda, maginagin magkinabi rin. Dahil ka rin! Dere. Klaro na siya. Dere. May
Isda mo, sir. Labas kayo ni. Murag bago ning ligo. Presko kayo. Presko? Una ninyo. Naman. Isda ka? Isda ka? Unsa pre isda? Isda mo, sir. Unsa isda lagi? Isda. Isda lagi pero unsa isda? Sagol man ni sir, naay pang suba, naay pang kilaw, pang sabaw. Pili lang mo. Tag how much? Tag 200 ang kilo, sir. Pero mahala sa nanay. Uy, barato niya. Sir, ay tag 2.5. Hindi na. Kanan lang, Belgi. Ang sumar naman na. Bayan lang na. Barato na. 2.5. Usap ni isda. Bulinaw. Iweta kayo niya. Napaling 20! Time pa. Mura magdunay nag-inom sa tungod sa among bay. Agoy kahinampak si Bitoy. Nag-inom dahil sila. Napagid tungod sa among bay, yun. Karon lang gid ka. Okay na ni, pre. Fits na ni. Bita niya itong palit. Bulit na. Fighter rin. Unsa mo, para susuma naman na to. Saan na to, nga bulinaw naman may bertuhon naman Ato lisog ba? Oy, bro, sabi. Bulinaw. Ako ibalian ng bulinaw, kaya mabalik niya ng tukog na ito ibalian ng bulinaw. Sugba, pag yung bulinaw, paita. Hindi na ito ipos. Diba, Dro? Mas lami mo ng bulinaw isugba, Dro? Oy, lami na, oy. Bright lagi ka, pre. Bright bito ko. Dry na pinay. Lami lang na, pre. Pero bulinaw, yung tao na, pre. May pag ang uli na ito, kito na. Tagsigbin mo sa mga. Pre. Porbida sa ninyo. Di lang ko ito maglalis ang sumsuma na to. Saan na kalaki na yun, Bitoy? Ay, di. Nari ka di ha. Mong kamanawag tao di. Sugaton na ka na ako sa akong car. Si Car! Kariton ko. Silubya? Pasugat na ka, Pedro. Mong naong ron. Sa? Kisa naging ninyo nga mag-inom? Ha? Kanus alam mo na katog-inom? Kuan, katong gitagayan ko ni mo, day. Sino pa? What? Kanus ka tabungan ni tagay ko ni mo? O ka na, day, human tagkaon. Di ba, imo maday kong tagayan, day? Uy, tubig to, parawa ka. Oo, day, no? Pero, ikaw yung nagtagay na ako, di ba? Kulatahon taman ta karong bituya diya ang aworo. Ay ko pala butag maayo nimo ha. Mari, good morning ni mo diya. Ay pagtingog diya kay way lang akong morning kay naa ka. Nice bro day. Nimo, labaw na. Wala. Hilom lang ta, Dro. Hilom lang. Kaisor. Isor bitaw ako pa na pag manguli mo. Adto mas inyo kaw. Dito mo pag-inom sa inyo. Ay galgalan ni akong bana dire kay dili ni pala hubog. Pre, Dro, uli na diyo. Sugbang tinayin. Tuwar tinayin mo. Adadal na susubang. Ikaw lisugba na ka. Takon mo. Ako lisugba na? Ay, ikaw lisugba na. Bulinaw na mo, pre. Ay, kung kasula-sula na. Sige na. Aray na, Mr. Pre. Tuga-tuga lang ang paimbitar niya. Wala isugba. Aray na rin, Dro. Warali. Sa awang batasan na to. Ganahan ka magikinom ato, ha? Nagyaw-yaw man to. Ang ayi mo mag-ipupuli. Uy, pagtarong anang sinultihan mong bituya ka, ha? Sama, musukol ka na ko? Musukol ka na ko? Ha? Musukol ka. Di may abusan na mag-uga. Ay, sama ka doy. Yung abusan na mag-uga. May abusan? Ako ni abusan? Panahon nga, musukol na hindi nagdaog taon kay sobra nakakayo, ha? Bambina? Dili sa tanang higayon, nga imo lang kong pagkawawan sa akong mga amigo. Imong giyata ka na akong pagkatao. Ang akong pagkalalaki, huwag naman sa tanan. Ang akong pagkabala. Ito eh. Ay, pagto, nga imo lang tanang panahon, ador. Dili aduraha ka, ha? Kay wala kay respect na ko, nga imong bana. Wala kay respeto, ha? Di ka na gustong imo! Adi ay, musukol ka na ako. Pwes karon pa lang, pamuto sa mga sinina, uglayas karon dayon! Oh! Layas! Umlayas ko! Kay di na ko makaya, batiin mo batasan! Gusto ka mo under o bana? Ha? Wala sa kong bukabularyo, adura ka? Nga magpa-under sa sawa, busa karon dayon! Diha ka na! Oh, hala, nilayas. Bahala ka. May baw kung mubalik na kang bituya ka. Bitoy! Balik dire! Balik kay tulion ta kakusab! Balik dire! Wagit mo balik ang akong bana ug nabala pa ko kay basig unsa nay nahitabo ba. Gusto unta na akong adtuon sa ila, akong papaulion pero mahadlok man ko kay basig unsa iyang buhaton sad nako. Unsa kung buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasuldihon? Ador.
morning sa tanan! Sa tanan! Ngayon, nga namati na to. Bam, good morning, Bam! Jen, may nga Jen, good morning dia, Jen! Good morning, Ate Pres. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath. Kini si Kuan, Ate Pres, si... Ador. Ador. Ador lagi. Ador. Si Ador. Niya. Ang problema ni Ador. Pabugo-bugo. Ay, kadiot, Ate Pres, ha? Pabugo-bugo kuno iyang bana. Nya, katapusan nga kuan, naglago to iyang bana ni sukol na niya. Karon kay ano na ni daw-daw niyang bana ni sukol sigkang-sigkahan lang niya. Kay lagi kuno bugo kutong taon iyang bana Ate Pres. Ang bugoon kuno kay lisod-lisoron man siyang bana. Ang sayon lisod-lisoron. Nya magbinuan naginom-inom sila. Mao ni nga kanang naabot iyang asawa kasabag maayo si Ador, mao to niyo sa Ador. Grabe na ka sobra kay mo ko kawawan sa ako mga barkada ana. Sukol na sa Ador. Niyo siya, unya unsa bang sukol ka ha? Layas. Andi layas gyud sa Ador. Si Bitoy Ate Pres. Si Bitoy mo yung layas. Isa na sa Ador. Babae. Babae sa Ador. Bao niya asawa. Asawa Bitoy. Nya si Bitoy mo yung bana. Si Bitoy mo daw ng taon siyang asawa. Dili man kanang iyas ang bana Ate Pres murag way buot. Kada bang ang kinaiya tingali Goliath. An natural lagi naman kay Ate Pres kay miyon siya. Dai unsaon man tong kuan dai asam to isuod ang imong ipapalit nga manok ug baboy adto sa tangkal. Makalagot tinuod Tus kwarto isuod to tanan. Isuod sa rip sa adi ay baday. Adto dai sa rip dai. Pasudanon man nato kanyarang wa ka kapasar 75 ra imong kuha. Nakapasar ka pero 75 ra. Ingon sa saon kuno sobra ingon presidente. Tingalig na kinanggaw lang na. Hinanggaw lagi niya bro gidaw-daog na tao ni si Bitoy tao ni Ador ngayang pariham kun sila nga maglibog ta lalaki ngan Ador og Bitoy. Manang maglibog ta Ate Pres mao na nga si Bitoy ni layas. Gingnam niya layas. Tibaw ko nga bubalik ra ka. Wa gyud balik si Bitoy Ate Pres. Wa nang balik. Wa na gyud mao ni yang kagulan taon. Sa to pa nagmahay siya. Nagmahay siya. Mao palihog tabagi ko ninyo bi saon man ako ang babalik taon yang bana taon gusto na ko ngadtuon si ilaha ako lang papulion pero hadlo ko kay bisig unsa niya ibuhaton niya nako hadlo pa di siya mao na nganong giunan man nimo taon Ador si Bitoy angay pantay-pantay ra gyud Ate Pres di ba kun unsay ko ani Bitoy imo na lang ta sabton. Pero mo sabot pa. Tinuod na. Nga, ang imong kuha niya, makaabot siyang, dili maabot siyang utok. No, di ba? Tinuod na. Bam! Usa pa yung biyaw-yaw na ito diya, Bambi. Arita sa Efeso 5, versikulo 24. Unsa man? Busa, kinahanglang mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana. Sa ato magkong sa kilanon Goliath kayo sahay maglabaw ang singgaak sa asawa. Bitaw. Singgaak usahay mo nang usahay magbadlong ayo mo pag-inom din. Padlabay. Pwede man tingali og mabadlong siya kay usahay ta Goliath ni nakasulti na ako kung mabadlong kuno ta sa usa ka tawo ilabi na og hinayon nimo pagsulti budut kuno si alim patakan. Pero imo gining isinggaak. Pareharo ko na sa bata, Bam. Ang bata, dili na kinahanglan nga imo singkahan, sige. Kay mo, mahadlok naman inunan nimo. Mahadlok na mo dool nimo. Imo singkahan, kada sugo singka. Mahadlok na ng bata nimo. Mauna nga ang bata, mulikay nimo. Doon na yung mga higayon nga, musugo ka sa bata, murag ang maama nimo. Dahil, ikuang... hinayon lagi, Hinayon nimo sulti. Makasabot ang bata nya masud sa ilang utok nga mauna imo yoyawan sige ang bata wa may labot kay atong kuanan si Bitoy man maura nag ang bata Ador si Bitoy imo yoyawan hanto disukol ng bata aw si Ador aw si Bitoy disukol na Ate Pres sige ko nimo daog nga naman ha musukol na ninyo daog kagwanta layas, tuo ka di kong layas. Layas, gito ako sa Bitoy. Nga karong ka mahis. Mahis siya. Iyang kunong kwaon. Mauna diha. Usahay mang goday padultihan bitaw sa mga bana nga ang ilang asawa magsigsinggaak. Labi nagpaabot di kas trabahoan nga diretsohon og singgaak, diretsohon og singka. Mawa ang ilang gutom. Mulakaw sa nagbalik adto man hapon spikas bay. Ato sa mga barkada. Mao na nga, ibo man gusigog singka siya day, pwede mga imong badlongon, hinayon lang nimo, no? Hinayon lang nimo. Na simple kayong
Ako na ni Gulyat ay. Sabat. Kana ba itong mga choreographer, pinalas maigo, kana ba itong mga choreographer ka na ay mga event? Oo. Pero tinghilag sa bata, kaya ni kasayop. Ingnon mas choreographer, naong yan ni mo, labayon bitong bangko. Ang bata. Bata? Oo. Bida, no? Imbis magkatuon asang stepping, di na naman, naiundang ipaulin, sumbong mama, petis ko asinahan. Mga ni ko kusina kong anak yung labayon nagbangko. Nga, wala ba yan sa mama ang Ang punto na ko nga, dili sa makato ng bata kay mahadlok naman. Tingnan da. Hadlok. Ako'y magkuryo ang na mga padyan. Say makuwaram na kung sa kaadlaw, kaya ako mahinayo. Ani tuyok, ani ngisi, ani tanaw. Mari sakto ba? Sakto ginay mo ba? Ani mulakang. Ya maghihap kag tulo ko numero na kamatuyok para di mo magdunga, magdungan mo. Ana bitaw. Sakto ginay mo ba? Mau pananglitan ganing maulay mong bana dia dai pangayog pasaylo ayo sige higsing ka. Bitaw. Pwede mo nga kanon dong sunod ato lo mag-inom sa gawas dong ha kay saba nitong silingan mo. Ngana ba? Hinayon lang. Nung mag-inom dong suday sa kwarto ha. Anak. Pero ko to ako Gulyat. Naman. Wala ko hingaya, wala ko gihinay, wala na ko gikusog. Giusan mo. Akong giyupuyo. Wala ko na Kuna ko ang pasultihan.